So what sa mga kasama yung buntag din mo no karon kakuyog na pod mi sa ako ang amigo tagaluluan Hey, mga kasiyaw. si Sir Salak. So for today's content ritso na muna ko karon man gigaman amon ning video kay tong niaging mga gabi kay gasabot me nga na ako'y content paps siya kana laging mo repair pod siya kaya sagad siya mag-content di ko kaulo. Dita, yung suggest lang gud siya na ko mga paps, mga kasiaw nga. Ganahan unta ko nga sa akong content ug mag-abot kanang istorya nako akong kinabuhi sugod sa una hantod karon abot na ko. Di ako mahidya puron sir, di. Pagka ugmahing ana gidayon. Di believe ako. Wagid dia pa aptig mga duha ka adlaw mga pila ka adlaw. Wagid niya bahawa. Ako gilatas mga kasiyaw. Bita, so karon mag-istorya ko sa akong kinabuhi ug ugma. Ay gugma, buang. Pero man tanig si Papa Joe, istorya si kinabuhi gugma. Ito karon ako i-share ninyo akong mga kasiaw, mga paps nako diha nga wala pa kako ako i-share ninyo akong simple living of life ni Tilio. Yeah. So karon, Kasiyaw muna mga kasiyaw. sugda na to sa ako ang pagka-elementary. Since elementary jud ko, ako sa una elementary ko sa una maglakaw ra jud ko ana dol ra po Gilay kalisod nga nagyani mo paps una. maglakaw ko then kanang akong balon tagdos ra jud na akong balon anay grade 1 hangtod na grade 6 ko tagdos kay isa ka skin day isa ka saging sa badang balitong tagdos ra ikaduha wala na gyud po ilay kahatag akong mamalangan mo pug mamugos ko ni at least gihatagan ko tagdos ra rin kana bitong bisan pod og tagdo at least kanang mapis kay taba ako sudan sa una nga paps susugot ko og kanunay ginisang talong ay na tibuok grade 1 na ako ginisang talong jud ang luto ni may sudan pag paniutok kay paborito jud kay nako namo nang ug makakita mo sa akong panit mura pug ginisang talong bitaw wala bibindo arata ako bitaw ginisang talong say di na ako malimtan og may maestra sa una sa grade 1 magbansilid jud may og sudan magigbansilid jud na siya nako iganahan kay kuno kay siya nang ginisang talong pod so barter day gabiarter nig sudan kay ganahan man siya say magsudan siya og kana bitong baka ben bansilid na pud tag sudan ben okay sudan niya dayon pagkuha nako pero proud tuod ko nga i-share ninyo nga proud jud ko di jud ko mangulaw anay nga anang ga elementary ko honor student jud ko from grade 1 to grade 6 kini laging putay pagka-tukan gawas sa paps. gawas sa Kini balon ni mo di ay nga kuan gid ay. gawas akong pagkahitsuraan Magna cum laude di ka grade 6. magna 9 years sa college bitaw honorol ko sa kuan Pag high school nimo paps. ay lang grade 1 pagani tadi na tulak-tulak bod pagka grade 2 na ako grade 2 to gining anam mo layo bibigyan ng istorya Moabot na tag college na ane. anan Pero bulak to data dita mo kanog dili grade 11 o grade 12 kay wa ka masakte. isa marira na sa elementary kanang hilig ko magdula sa una sa akong mga sports nga hilig volleyball o basketball bisag daot kay kog lawas sa una pero isker kay kanang modula mig intramuros volleyball pero dili kay ko ingog I am not considering myself as a good player of volleyball and basketball because I'm just a newbie man. I'm just a newbie bitaw dili ko pro pero hilig ra bisag kanang basketball ug volleyball walay hilig na ko dayon muisgot mo na ako og problema first yun na akong naka-encounter og problema bitaw na i-share na lang yun na ako ninyo nino elementary life na ako biya ni ha first na akong encounter og problema wa jud na ako ni masulti sa akong vlog wa jud po koy na pa gisultian but not publicly as public as kanang isa vlog yun pero dili na ako ikaulaw nga i-share ninyo first na akong problema is kana bitaw grade 6 hapit ko kung nag-eskwela adto kini laging na family problem di ra na ako specify pero bugat yung problema Basta kay mo na nay problema nga grade 6 ko mga kasyaw or mga paps din hagi ko mura gibati ko og kana bitong problema sa kahuyang sa akong kasing-kasing ug utok gibati na ako nga kana bang sa kanang immature patag utok bitaw matay hapit jud ko ka school liman ka kanang sige ko hilap for 2 weeks kada gabi akong maestra bala ka na kay wala ko eskwela lagi that kanang family problem yun di ra na ako specify kay kuan raman di na matay believe ko akong maestra ako na lang i-mention si Ma'am Cherry Saliot maestra na ako grade 6 maudyo na igalam-alam na ako nahibalo dyo na si Ma'am Cherry unsa akong problema sa mga luoy kay ko gadangok mo kanang ako
gawas sa akong kuan, tagsayo po ko matog eskwelahan. Mahitabo gina akong istorya kay ko. Pero tinuod na, dili ko yung binuro, tagsayo ko sa una, grade 6 ko, tigsayo gyud ko. Di, mahitabo nga, ako'y mag-aabre sa classroom, nang manilhi ko ang Ma'am Chire, ka na pag-ingon ni Ma'am Chire, anak nga, kapalugin na siyang gabangutan ko ba? Di gid makay, ako nga pagkatao is sa elementary, gadaan gi ko nga siaw, sabaan ba na, magkilas ba, o sila pa sipat, sipat. Ito na to, sipat, kana makabalog ko ni Ma'am Chire kay magulang nato gid nakabalog na siya nga mga facial expression nato kana dili may ayang gikuan tiginan kanya Vin kumusta naman kung kumusta yawa ba yung hilak na ako mga paps mga kasiyob kana laging abay tambag bilib kay kung Ma'am Pero Chire katong mga kasiyaw, mga kapaps, bilib po ko niya kay sa panahon nga nasa akong problema sama ni Adto, matay wa gid siya magmamahuyang. yung action kong kaluya yung action kong kaluya di kana si Ma'am Chire mas mention man gyud nako yung ngalan sir kana si Ma'am Chire seryoso na wala kang nilubin na kana si Ma'am Chire sugod atong hitabo beng dangok mo ipasilig ko ana niya ipaundang kong pasilig lagi sir kay kana laging gool gi kay akong ginhawag jud basta duha ka semana ako magagool lagi kada gabi magatulo kita kuha kay kana laging bugat kay ang problema to pastilan kanang kada adlaw nako imrod i-inspire ni Ma'am Chire nga matay ako pod gani Vin kabulo ka share pod siya problema kana bang mura po ko iyang dasigon nga kana bang mabalik akong panglantaw sa kinabuhi sa akong pag-eskwela kay akong performance sa una sa akong eskwela bagsak gyud kayo di gasugod to na murag na kuan na gyud nako na kana bang na uber usa na murag bag naka usa ni term kana bang murag ug sa Tagalog pa nakaalpas ko ba na murag nalapas murag na overcome na nako to nga problema kay kanunay kung dasigon ng Chire kay may eskwela naman ko eskwela na ko dito Nalagpasan pa, nalagpasan. Nadasig na kong eskwela wala na to problema balik akong pagkasipat dayon kanang pagkataod-taod ana hilig mangyud ko og kana bitong history naman kasi manangalan na sa una gipilian ni sa amo ang classroom og kinsay madala og quiz be mo na pud ni ako i-share ninyo pasti lang hitabo nahitabo nga ako'y napilian bit na ako may murag na highest ato sa amo ang batch sa grade 6 so si Ma'am Chire di automatic ako'y ang gipili og isaba ko sa quiz sa district meet kung anong Maria ba Maria. Hikase matay 21 una ko mura po og si Ma'am Chire malipayon pod nga makita ko nga ako murag naan ako sa ako ang Sir Bigdala na hisubay na pagbalay kay kato laging despite sa akong problema ang giagyan dili gyud nako na malimtan si Ma'am Chire gyud og ma'am og naay mga kabalo ko maestra man gyud imong mama sir na kaila gina ni Ma'am Chire mo gyud ni maestra nako sa una nga sa panahong kinaluuyan kay ko mantay si Ma'am Chire giga dasig nako di gyud na nako kalimtan mamatay laman sa copy boards di gina then balik ta ana siya Vin mo ni imong pagtunaw ay kasi lagi kasi tanan sir mga history hilig magkuog history bisag ka ng history wala hilig na ka tuon ko pastilan paghitabo anang adlaw nga gakuan nami og wala ko masayop anang isa ka kanang wala ko masayop anang isa ka question yon ako gid untay second place first og second may dadon atong probinsya si Piata naman daan ko di kanig yun pagdala na ako pagkadala katuging question na akong pinakalisod pero nakabalo gid ang answer kanang pangutana bitaw nga unsay nakapaaghat ni Cory Aquino nga mudagan og presidente ang ako yung gidudahan atong answer B ug D wa di ginako nakalinta kanang sa letter B adto unsay nakapaaghat niya kay una para ipagiganti ko no tong pagkamatay sa iyang bana ding usa ag katong mga kanang sapato usagad basta nalimot na gid lamang ko basta kay B og D tay nahitabo mang galibog ko B akong na-answer ba unya D akong nato Oh no. Pero B imong ikasulat. Kay galibog man ko nilang duha pastilan sayop bitaw na sir pag uli gyud na ako ay dismaya na po si Tilio dismayahan ako kay kampante kay ko ato kay sige kog tuon aduk-duk na akong ulor gian ko ana ligi ate Naman ko inana paps nga moy ato ang una-una na isulat pero dili mo pero masulat. waldo na ko gituyo gid po to sa Ginoo So dayon answer ato paps. Unta liter D gyud di akong gi-answer B imong gi-answer.
Parihara tong Pastil. murang hitabo og nakiyo imong yan sir. Oh, pastil lang hitabo, alage. Dayon pa, humana ta, mubunta sa elementary. Pag high school na ako, wala pa dyan ko yung motor ana, galakaw ra dyan ko tibok to. Tibok upat ka tuwid ng Diya sa Maria, ama. ulan ug init. Kayo, ay, kanilaging ko. Akong balon na to, tag 5, tag 10. Minto na, ikan sa Oh, dos. 5 10, 5 snack, 5 panudan, kay tag 5 ko man ang kuan. Kana bitong dili ra nimo mabala ng upat na day katuig kag binalik-balik ana. Ang akong kalas ni sapatos yan. Patos. Tay, dili bigid manalim na akong lahi ra po no nagsa inyong kaagi kay sila pang mama pa istorya ko. Ay magadala pa dyan may uguan na ng mga kahoy. Kahoy. Oh, Uli. dala Matay, kana gyung upat ka tuig na kung binaktas, di ra dyan na ay mga 1 kilometer mga paps. Ay na, pagkataas kay nako. Pero mapasalamaton ra gyapon ko nga nakakuan ko sa high school na ako, dili na ko ingog dali matap kay sugod na gid akong kabuang hing upgrade na gid akong kabuang murag dili na ko kakuan ba. Murag wala na, nawala na ko sa passing kay dagan ko kung mga classmate ng mga utukan pod. Ang nawala na ko sa passing. So mo to, high school ko 2011 hangtod 2015.